hatag karong adlaw adlong Sabado sa 19 buwan sa Marso 2022. Karon nanimba na pod mo uban sa mga apo. Di Evon, Lucas, ug yapon si Wuwag. Masahero si Wuwag dara ming gihatod. Ato sa mi guys susod sa mi. Mga apo guys, si Lucas. Si Lucas dia guys. Tah. Naman nagmisa guys, uli nami. Guys, pasakit din sa ilang auto ni manang litlit. Salamat kay makasakay ni. Masakay. Kasakay mis auto ni manang lami ka aja lang auto. Beli nak dua hari guys. Hindi dah warna hinungi. Oh, tinuod na, ning abot. Sa man yung matay mahimo. Matay mahimo kay nasulat naman sa kasulatan. Sa to pa ma, mura taguan ma, marunot at tama kay kasulad lang ta sa kuas. Ay gana ma, atuan kay kanang isulat mo nga mo na menta mo. Mura nagnanan. Di. Agato da ni nga mosunod na naman tas matarong musubay na ta sa matarong nga dalan. Basta nagmatarong ta makasunod makauban po tas Ginoo. Ingana na. Basig na aman na ang iro ba tari pisina ngaro no? Okay, di aname. Salamat manang day. Bye-bye guys. Bye-bye. Wa mo mo-bless ni nanay litlit. Nanay, na. Ani sa me, salamat. Bon. Ayo sa katabok ha. Huwat ni Huwa. Huwat ni Huwa. Salamat day. Hawid ni Huwa. Iya, hawid ni Huwa. Hawid ni Huwa kana anti sakdanan. Nakasakay mi sa auto ni manang litlit guys. Ani anak kami. Ang dua. Haman. Di anami guys. Hi guys, madam buntag. Kung nauli nami. Kita mi sa simbahan. Wa mi kabaklay. Eh, gipasakay man mi sa auto sang amiga nga si manang litlit asido. Di dali ra mi na uli guys. Amo ra to. Daghang salamat kadyo. Bye.